Nanukad na ang Dapitan City Jail sa pagdawat balik og mga bisita kung ugaling ipailawom na ang tibok na sud sa Alert Level 1 status. Kay gibuksan na ang upat ka mga cubicle para sa non-contact visitation facility nga gipahimo sa lokal nga panggamhanan sa Dapitan, din gama kini sa samin ug mogamit sa telepono ang mga mobisita aron ilang mahimamat ang gibisitang inmate. Matod ni Jail Chief Superintendent Baby Noel Montalvo, Regional Director sa Bureau of Jail Management and Penology sa Rehiyon 9, ang non-contact visitation ang ipatuman sa tanang mga jail facilities. Oras nga buksan pagbalik ang mga bisita aron masigurong dili matakdan ang mga inmates og sakit, labi nga di patanan kanila ang kompleto sa bakuna. Gikinahanglan sab nga fully vaccinated ang mga mobisita. Sa record, anaa sa duha ka gatos ang mga inmates ang nagpositibo sa COVID-19 sa tibuok rehiyon. Masaya po kami dahil dito po sa Dapitan, ito po yung kauna-unahan within Region 9 na isang facility po na magkakaroon ng non-contact visitation. And sa tulong na rin po ng ating butihing mayor dito, at talaga pong napakalaking bagay ito sa ating kulungan, wherein ang ating mga PDL ay magkakaroon na ng pagkakataon na makita na personal. Although ang pagkakaiba nga lang po niyan ay hindi na nila mahawakan. Sa karon, anaa pa ilawom sa Alert Level 2 ang tibok probinsya sa Zamboanga del Norte. Busa, gipatuman una sulod sa jail ang Idalaw. Apan ipadayon gihapon ang Idalaw, bisan pa ipailawom na unya ubos sa Alert Level 1 ang probinsya kung wala pa'y natukod nga non-contact visitation facility ang jail. In every visitor, they are allowed to, they are given 10 to 15 minutes to mingle with the PDLs. And it's been 2 years na walang dalaw. Yeah. So the agony, so mas boryong na yung mga PDL natin sa loob ng piitan. So ito yung mga flagship na program natin dito sa Dapitan City Jail para ma-ease yung boredomness nila, yung longingness nila sa kanilang mga pamilya. Gawa sa non-contact visitation facility, gihatagan sab sa LGU ug usa ka 33 kilovolt amps nga generator set ang City Jail aron di na masubli nga maikyasan og preso tungod sa brownout. Doon na tay plano nga i-extend into 8 cubicles, no? Labi na pagsugod na unya sa kuan na gyud level 1 kung makita na nato nga dili na restricted ang pagbiyahe padong sa Dapitan. So atong tagaan og dako-dako nga kapasidad nga mabisita ang atong mga pineriso. Sa 86 ka mga inmates sulod sa Dapitan City Jail, 79 kanila ang fully vaccinated. 68 ang nahatagan na sa booster shot, 2 ang magpabakuna sa second dose, mentras 5 nga mga bag-ong sulod ang wa pay bakuna. Dina Jestro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe.